Na ako nabasa nga usa gyud ka dokumento sa simbahan nga usa ka pare nga ngalag si Father Paber, a champion or the defender of the real presence. Nag-ingon rin nga, he is a sacramentally present in the Eucharist in the fullness of his corporeal nature as well as in his spiritual nature. Mao gini klaro may igsuon nga ang kanang misa, traditional Tridentine Latin Mass, nagsaulog na sa sacramentally present in the Eucharist nga makita nimo ang pan ug ang bino nga pag human sa konsagra sa pare nahimo gyud na siyang tibuok nga buhi gyud og nga lawas og dugo ni Kristo nga dili na gyud siya mahitabo nga magkabulag nga gitawag ni nga body, blood, soul and divinity nga mao gyud nipuyo nato di sa simbahan nga mao na makita diha sa altar nga naa gyud na siya diha nga makita sa dagway sa pan nga whole body of Christ gyud nga buhi nga mao ni nagprove nga naa gyud siya naguban kay mao mo gyud giingon ri sa San Mateo 28:20 ug aniya ako uban kaninyo sa tanang mga adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan. Mao na siya magsuon nga panahon sa misa kanunay gyud na siya nagmilagro, nagpaprueba gyud na siya nga naa gyud siya naguban kanunay dinhi sa kalibutan diha sa tinuod nga misa, diha sa tinuod yun nga simbahan nga mao nang altar nga naa sa taliwala kay naa gyud sa diha nya nigmisa magmilagro na siya pirmi nga ang kanang pan ug bino mahimo gyud ang lawas ug dugo ni Kristo nga tibuok gyud way sagol way sambog. Mo na prove na igsuon dili kanang pare nga magmisa magatubang sa lamisa kana gyung pare nga magatubang dito sa altar kay naaman siya mao man ang puluyan na naaman siya diha nga atong gisimba sa kanang altar naaman siya sa sulod nga buhi gyud tibuok gyud way sagol way sambog